Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Sa umanin ako. Di na maganahan ako sa Leslie. Nagpangita naman siya ni Prinsipe Nomar. Gisakitan ka ko siyang gisulti. Nga di siya ganahan sa akong mga hawak. Mas ganahan siya sa hawak o gakos ni Prinsipe Nomar. Kung mauna, di na mao. Ako naman si Prinsipe Nomar. Pero nalain ko. Nangabubuho ko na ako. Dili ba yung magkagusto sa Leslie ni Prinsipe Nomar kay akong gitsiramon. Bisig ako sa si Prinsipe Nomar, pero sa original, ako ang gitsiramon. Si Prinsipe Nomar, si Ermitanyang Bruha na naghihibon ako adto.
Huwag di naman ito mabalik si Prinsipe Numar kay wa na mas irmitan niyang bruha, may pauli na mas ilang kalibutan. Sa ginin ako, nga sige mo gahok ni Leslie, nga Prinsipe Numar maunta ko adto. Pero karon pangita mo sa Leslie. Nga, ang akong hinagkan sa Ramon ko, o sa Prinsipe Numar ko, priya sa man. Nga nung si Prinsipe Numar ang gipangita. Naglagot yung ko eh. Nangabubuhog yung ko na ako. Naglagot yung Prinsipe Numar. Be, kulatahon ko na ko, be. Kulatahon ko na ko, be. Buang ka na. Unay mo gano'ng kulatan ni mo imong kaugalingon. Leslie, nagkakita di ka na eh. Kung makiningon anak ka, makaingon kung kulukoy gyud kang tinuod. Kasakit na gini mong sinultihan na eh. Tarong magudang taong pasakitan ng iyang kaugalingon. Naglagot ko na ko. Nangabubuho ko na ko. Nagmahay ko ganun sige ko gahok na mo siya si Prinsipe Numar ko. Nagpangita na nung ka. Mong naglagot ko na Prinsipe Numar. O kay ako na basta si Prinsipe Numar, pues. Unayon ko ni. O sige, nabuang na magagaha ka, paghikog diha. Kasakit na gini mong sinultihan na Leslie, oy. Nausap na magkikagalit. Kung mauna, di na mao. Naunsa man ko. Naluoy ko ni Ramon. Pero kung makatubang mi, maglagot ko niya. Naunsa man ko. Nibaw kong si Ramon maorasap si Prinsipe Numar, pero lahi ang akong kibati. Nganong si Prinsipe Numar man ang akong gipangita nga nahibaw man unta ko nga dili na siya mabalik. Dili na mahimong Prinsipe Numar si Ramon. Ano naingon mo ko ini? Awas na si Ramon. Ang iyang hawk o ang hawk ni Prinsipe Numar way kalainan, parehas ra. Kay usara siya. Pero ang akong gibati ang problema. Lahi. Lahi ang akong bation mataghigayon nga iya kong gaksun o hagkan kung siya si Prinsipe Numar. Hasta ko. Ako makasabot kung ganong mo ang akong gibati. Sakit na gini para na ako, Leslie. Oh. Ramon! Di ni sayon. Lisod kayo ni mga bubuho ko na ako. Ano di kali kaya maglagot ko sa akong pagka-Prinsipe Numar. Kay Ramon magugus tinuod ako pagka ako. Ramon! Kasabot ko pasabot, ha? Sakit kayo kay... Wala magaganahin ako. Si Prinsipe Numar na mahimo. Masaylo ako, Ramon. Sa ako nag-iingon mo nila ko tuyo, Huwag nagkasabot ko sa ibang gibati, pero sabtasan ko. Oo, sabi gusto na mo mahitabo, ha? Unsam tayo ni. Kung dili mahibalik si Prinsipe Numar, makigbuwag ko ni mo, Ramon. Bangas ka? Di Leslie? Kung mauna, di na mao. Kuyat, murag sakit man ang akong likod sa kakapoy, oy. Bisan sa pagtindog, sakit gyapon ang akong tuhod. Aw, simple ra, Sir Max. Pangaplas og said liniment oil. Basin bayag mabatanon ko balik, ana, ha? Dili po doy. Murag mawaay mo panuhot, kapoy, o sakit sa lawas. Wow, mo pagani paghaplas nako. Nakadagan na yung padulong sa video kay. Aray, sakit no more. Said liniment oil. Available sa mga groceries o sa mga suking butika. Kini si Max Urban. Kinisad si Gulyak. Ang Selenement epektibong haplas. Ang Selenement haplas ng kasaligan. Selenement humot nga singhutong. Sakto sa kainit o kahalang. Kung dunay sakit, ayaw ka malakas. Selenement protektado ka. Sakit sa tiyan o gulo, mag-Selenement rayo maong pamaol. Mag-Selenement katol-katol sa panit. Mga pinaakang sa lamok. Huwag kang sa Selenement.
Magbuwag ta. Buwagan ko ni mo, day. May ba nga magpadayon ta? Kay nawa naman akong gusto ni mo. Si Prinsipe Numar may akong gihigugma. Ano sana naman hitabuo, eh? Pero ako raman si Prinsipe Numar, day. Una-unaan lang ang prinsipe ko. Ay lang una-una ang Ramon ko. Dakog kalainan, Ramon. Sa itsura palang daan, gwapo kay si Prinsipe Numar kay nimo. Pangas ka. Ang lihok sad og sinultihan lahi kay mo. Tarong kay siya samtang ikaw kulukoy ka. Kasakit na gini mong isultihan, day, Gusto oy. ko pasaylo ako. Basta dako kay bugkalainan, Ramon. Pero ako na lagi to! Imo ning sa. Nagitudluan ko nimo aron mabalhin ang akong gugma sa imo pagka-Prinsipe Numar. Unya, buwagan ko ni mo. O, Ramon. Mubalik ko nimo kung mahibalik ang imong pagka-Prinsipe Numar. Ilbitan niyang bruha! Unsa ganang binuang nga, God? Niuli ka yung kingharian, nagbilim kag dakong problema na ko. Ingon ka tabangan ko nimo. Kay mao na imong misyon, ang pagtabang na ko. Yang ano man ni Ron, ha? May biya ka, may pauli ka. Pero si Leslie nawang yang gugma na ko. Mas dako ng problema ermitan niyang bruha. Di na ako madawat kabuwagan kong delisi. Matagod-tagod ang ako kasing-kasing, ana. Usa may ako buhaton ini. Nagpangita mo siyang Prinsipe Numar. Di naman ko makahimo. Ikaw man naghimo na kong Prinsipe Numar. Unsaon ni nako? Klaruhan ay! Tabang ni imo o tabang ni Duot? Buwagan kong de Leslie. May pag-ibalik ni Buwagta. May pag-ibalik mo si Albert basta di na bawaan ako si Leslie. Di na ko madawat. Gaya ko buwagan. Tabangi ko irmitan niyang bruha. Kasamok kay mong kanahana ka. Mipahuay na ko. Pero napugwat ko nimo. Irmitan niyang bruha. Mibali ka. Mitunga ka. Kinsa may di makatunga. Nga nagsinggit-singgit man ka. Milanog dito sa among gingharian ng imong tingog. Natug na kog maayo. Kay bago kong nahuman sa akong misyon. Unya disturbo kay ka. Salamat kay mibali ka. Tabangi ko irmitan niyang bruha. Buwagan kong Leslie. Sa buwagan ka. Oo. Di na siya ganahan ako. Si Prinsipe Numar na yung gipangita. Ha? Tabangi ko ay! Mamatay ko kung mawaan ako si Leslie. May pag napatay lang ko sa agta kung mo nang mawaan ako si Leslie. Uy, tuod, nakalimot ko. Ha? Nalimutod ko da. Hain si Leslie. Hain siya. Ermitan niyang bruha, salamat ka may balik ka. Ay, kadiot raning akong balik din, Leslie. Doon na lang ko'y nalimtan. Oh, ha? Unsa imong nalimtan? Niya. O gak, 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 o gak, gak, gak! Oh, Oh, Leslie. Prinsipe Numar, ikaw, may balik ka. Tuot. Nabalik ko sa pagka-Prinsipe Numar. Prinsipe Numar, Prinsipe Numar. Leslie. Hoy, hoy, hoy! Ayaw Leslie, na! Wa pa ko makasulti ninyo sa kong tuyo. Kung nga nung may balik ko, Leslie. Leslie. Prinsipe Numar! Ay, wame, pagpuyoon na mo yung mga kanahan. Paminaw na mo, kay may ganti ko nga ihatag ninyo. Ganti? Ha? Ganti? Oy, oy, Prinsipe Numar, ayaw palabi, oy. Unsa man, di ka mo dawat sa ganti nga akong ihatag nimo, ha? Di ka ba mo dawat, Prinsipe Numar? Said Panyawan Plus Health Testimonies.
Mahilig ko magdula og basketball og dili gid malikayan nga kapuyo ng akong lawas. Nay panahon nga dili ko ganahan muliho kay luya og kutas ang akong lawas. Mo nang giingnan ko sa among coach nga mag-Sed Panyawan. Ug salamat sa Sed Panyawan Plus kay nibalik na ang kalagsik sa akong lawas ug nadungagan ang akong energy pinaagi sa Sed Panyawan Plus. Mark Padilla, taga San Miguel, Iligan City. Health Testimony. Pagmatuod sa kayuhan gamit ang produktong herbal sa Sed Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing.